Mga local sugod sa Moria Call. So karon natay lakuno ba non tamo dito sa kuan karon mato tag airport kinatay tubuon niya medyo kusog gihangin dira pero goods ra kay na siya makaya ra na siya kauban sila akong papag mamag suon ako. So sakay tayo sa multicab dire no nya multicab ni kagawad ba do. So padong ta dito sa airport kay na may tabuon na to karon dito. So medyo dagom-dagom ginang panahon no. So makita ninyo dagom kayo pag abot na mo dito. So chill lang mi dito nagpaabot mi medyo taod-taod ginamong pagpaabot ani no kay dugay pa man sila nagagawa so napay mga papers nga chikon bitaw sa dire sa airport. So dire lang mi nag-chill sa kilid daw medyo maklaro man dire kay bag-o pa lang gid sila nakalanding ani nga time. So makita na namong airplane no klaro na kay dito. Cebu Pacific airplane ni siya sa among pagpaabot no so medyo nakulban beme kay basig dili na sad mo dayon ang airplane kay kusog-kusog man hangin niya medyo dagom pero may gani no salamat sa Ginoo kay nakalanding gid sila og safety sad medyo hangin pagid kung inyong mabantayan dire. So sige mig lantaw kay paabot may kay gusto namin makakita bitaw so uban ako ang pagkumangkon anak sa akong gisuon so kining naka-block kining igsuon ako so ihatod yang anak kay dire ra man mo eskwela niya medyo excited na paabot dire sa arrival area. Doon na si mga pasahero nga nanggawas no so ang daghan ani mga foreigner daghan og mga foreigner niya kay kini nga time nagtaligsik naman ni siya may gani kiningon ni nagbantay nga pwede ra mi mosulod kay naay bata nya morning time nga paggawas nila no so nakitaan niya iyang mama so gidagan niya kay murag gimingon niya so makarelate uban ani mga mama nga layo sila mga anak nga dugay nang lawa nagkita so sa dugay nga mga katuigan nga nilabay no so nagkita ra gid sila nya kay gikan man ni sa gawas ako ang igsuon niuli siya na-expected iyang paguli nya kining bata gidala na po dire sa amo ang lugar kay dire na po sa eskwela so di na ko ma-experience nilang kalipay daw pero feel na ko nga lipay gigi sila duha nga ganahan ki siya din sa mga lugar so mo na akong magguwang sad nga naghatod mo na among kamagwangan nga igsuon so siya mo'y naghatod ni sa bata kining gipublish nako no so mao na yang bata nga dugay-dugay na pud nako wala nakita so inyo makita kini nga picture mo ning last time nga nami picture ani niya yung makita dire kung unsa sila kalipay no nga nag-uba na sila balik so ni adto pa day sila sementeryo una sila si mama ug igsuon kay nang dagkot pa sila dayon ni adto din mig merkado so inyo makita dire naabot nami sa merkado nami tungod sa Gaisano nya ni adto pugos sa merkado kay giapas nako gitagaan ako sila payong kay no tanawang panahon dire di kalit na sig ulan nya medyo magdili-dali taglakaw na kayo basa na kayo kalsada makita ninyo dire lang ta magpaabot sa multicab no kay murag way balak ning maundang ning ulana ni so nagsige gyapon ni sig ulan hinay-hinay lang so inyo makita dire nagsige ra gyapon nig kuan ang uwan tagak ang uwan nya pag abot nila so ready naman may nga muuli na so pabiyahe ni may pauli sa mo ang baryo nya mo ni pag-abot sa ako ang pagumangko no murag nabaguhan siya sa lugar murag bago kasi pananaw kaon din na dayon di mo na mahitabo gid nga wala ni mga niluto di ba maso giluto naman ni dian giandaman na niya ako ang ate nga ipakaon niya daghan kini siya giluto sad kay ipada pabalik sa Cebu nya di man na palupig niyo ang uncle gid syempre mukaon ba gina si uncle daghan kini dire nay kasaba nay saging nga nilungag ani nay banana cake so pili lang tani na si ate dia kalmar kay na si ate dia pinakapi-kapi na kay gitugno siya sa among lugar pag abot nya kita pagsian na muna balik ang kuan dayon kasaba dayon nya pag panihapon mao ni atong sudan panihapon no manok Bisaya di gina mawa basta nagi gina bisita nga makauli sa atong balay ihawan ginag Bisaya manok kay nga na man ni dinhi sa probinsya na po'y isda po do kini giadobo nga manok nabot tay kinilaw ani matuban ni angkol kaubo ginang bahaw ani kol nya zarin okay ra ka diha goods ra ka bes andam na mga itong lamisa na yun no? So mga on sa tani so paksian na ito ng adobo may hapower ka na sa angkolo pinapaksi din na sa paa sa adobo na yun grabe sa angkolo nakauyon gis adobo suga mo kaon ganyan yung angkolo yung mga on siguro tani na pa'y kinilaw paksian sa nato ng kinilaw may tilawan na yung angkol be goods kay na kol naka-approve pa goods kay na so mga on na tani kay ready naman kayo okay na kayo na goods na kanya automatic ni siya human kaon inom-inom man sila og ganang San Migo so di pud ta palupig ni siya angkol mga tao na to dire unsay mga flavor nga nabili na ni be wait tanaw na to ni dis kilid-kilid be kini siguro ato mapilian no kini nasa kilid kay murag lain ni siya color kini kay murag feel na ko ni murag limon ni siya be tanawon ko na to be kini San Mig flavored beer kini goods kini limon ang flavor pa matik din na dayon pina-upgrade din na dayon automatic din sa angkol dayon pinainom din na dayon nya dire na tataman magkita ng buta sunod goods kayo bye bye